What shall I render unto the Lord? Unsa may angay nato mabalik or mahatag mga igsuon diha sa Ginoo? Because the Bible said, the earth is the Lord's and the fullness thereof, the world and they that dwell therein. So ang tanang mga butang or ang tanang makita nimo dinhi sa kalibutan, walay laing tag-iyaan ang mga igsoon kundi ang Dios. So unsa may angayan natong buhaton aron or angayan natong i-offer nga mahimaya ug malipay ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Ang atong angayan ibalik or ika-offer mga igsuon diha sa Ginoo is ang atong kinabuhi. Nga makita lang sa Ginoo nga kanang gasunod ta sa iyang kabubuton o matarong ang atong kinabuhi pinaagi sa pagsunod sa iyang mga pulong ug makita kanunay ang atong kanang kinabuhi sa adlaw nga Domingo faithful ta sa pagsimba diha kaniya.